Love, okay na ka? Oh. Okay naman. Mura magdi ka okay, love. Mugno man ka. Di, kung anong lab ka nang di ko komportable bitaw laboy kay kuyawan ko ba? Kay bobya ka, ingon mong papa nga hingpit kay nimo, stricto, isog. Yan ingnan pag ko nimo ato sa unang nga chat kung matana ka na kog lab ako ni labak anak ko. Ko o. Niyo ka nga pari ari ko sa balay sumbagay mong papa. Love, sa una na to, love eh. Pero karon love kay si Papa ganahan makailan mo. Ganahan siya makakita nimo. Kay lagi kay bati ko na mag-abot-abot niya magkita bag ka ng patago kay kasagaran ba magkita patago love kay nabay mahitabo ka ng na something nga basi niya baburos ko ba nga na ba? Or simba ko madisgrasya tayo nga na ba kanang tago ba? Ako noon ari jud ko diri kay kanang tinarong ko ni ako animo gud. Ano ari jud ko dire bisag unsa pa ka stricto ng papa. Ako dyan na siya ato bangon. Kasi sa akong lalab ko siyempre tinudan na ko nimo. Nga nila jud ko basag di komportable lang di ko kay bawas akong pamati ba nga mamugnaw ko nga kanang mura ko kalibangon nga kahion ana ba. Love, kanang relax lang love. Relax lang. Kaya nga dawat lagi ka ni Papa. Kay siya lang mismo nag-ingon ako nga gisa pa ari ay mong uyab ha. Kaya di ko gusto nga magtago-tago mo, mag-abot-abot mo bisag asa. Gusto niya kanang ari ta mag-abot. Kanang diri ta mag-date ano ba dili sa sa mga public. Kaya ang gusto niya ni Papa good luck kanang safety ko ba niya na ba? Syempre safety jud ka na ako din safety ka dalog libon kanang sa ug tagid libon. Pero love ayo nagkakulba dira uy. Okay na lagi ni Papa lagi. Kay siya namugos na ako nga pariun ka. Gani. Sa kay Pagkuwat sa talaba kay padung na to si Papa. A few minutes later. Love! Ipuyo ko na lang. Ano man ka? Gaya mo papa labas. Ipuyo na ba? Saan mo ka lang? Dugay kay mong papa ba? Bisig magabian na inon ko ani ba? Umagabian ka diri ka to. Suroy. Sugot gud to mong papa. Hipit gani kayo to mong papa gani. Okay ra lagi ni Papa Love. Ari lang ka to ha. Umagabian ka. Ako ra ibala ni Papa. Sure ka, okay? Lagi. Kay ingon ni Papa biya nga kanang okay ra niya. Basta diri ta mag-date. Ano ba? Ari na to. Uy. Ano kay para taas tag time ba? Oh my God! Sige na lang. Okay ra sana ko. Ako ra tong chatan sila mama. Padung na to si Papa Love. Oh. Tung sa dira, kalma lagi na imong kamot. Imo na wag ganang wakti din ha. Oh, Carol! Pusiyot ka, bro! Pa! Pa! Iya, naman? Pa! Limpa yung anak. Wapag. Saan? Uyab na ko pa. Paling sa Papa, paling ko pa. Uyab eh! Call. Uyab! Eh, Uyab na dito eh? Hindi na what's up, man? Wala yan, pretty good. Masa itong uyab na musita. lingkod pa. Yes, so... Papa no, lab? Oh, Papa lang ko. Ano ko ugangan na ko ani, ugangan na kanang kuan. Sa to gara sa uli ugangan ni kanang umagat. May gani. Bili ko lugar, misita juga. Ingani gani papa no? Di ba? Ginanti ka nga okay rin Papa. Yo, what's up, man? Sige, tagda lang. May gani ka nang sa mama ka na liwat mo. Call. Oh, ko. Ya, saman. Ngano? Wala pa. Paano mo kayo matukat ko man? Ha? Nga na dari mga on kay matog. Oh, wala. Yeah, okay. Magkauntog na yun. Okay. Okay pa. Okay. Amo lagi tong papa, okay? Okay. Kaon sa ta. Kaya ini gumagkaon matog na yun. 2 hours later. May gani labo pero mong papa no nga dira ka matog sa. Oh, love. Butan na si Papa good love. Di pa kay kulab kay nagkauban na gitagtog batapad. Ako pud gani love. Di pay pud kay ko love. Mao ning first time natong tapad no. Oh lab. Natog na mo. Good night love. Good night po lab.
Good night, Indo ha. Huwag na mo ha. Ako din, paglingon ang suga. 2 hours later. Oh, love. Tawag na papa ni mo. Natuog na siguro, love, kay wala naman naglihok-lihok, love. Aray tao po lab. Sa kama. Oh, sige, isko na mo. Sige, sige, love. Edi. Lab. Okay, is na ko ha. Oh, sige, love. Manani, kiss na ko. Wala man, love. Dili na ko feel. Uspa na ko. Oh, sige, uspa. Mana? Wala lagi. Wala. Kinsa ba yung kikisan? Piti asa yung kiss dong ay. Call? Ako yung magikisan dong. Ikaw rin ako. Katuog na dong. Oo. Di ka po disa. Tuog na. Nagigat-igat uri ka. Oo pa. Matuog na ta. Oh, tawag na sad ko la. Tuog na sad pa. Oh, matuog na sad ko. Oh, matuog ng tulo. Good night, love. Good night lang. Good night, call. Sa mundo.